So, ang pangutan ng mga day, mauni mga day. Ma'am Ellie, mag-uso ba ka sa imong batasan karong 2025? Dili. Dili ko mag-usab sa akong batasan. Ganahan kong ingon ano na gyapon akong batasan sa 2025. Kay mo uning batasanan ni nga daghang gaguol ang ginhawa. Ganahan ko ipadayon ni nga batasan para sa 2025 ang ilang kaguol dili mga tangtang. Dili mga wala. Para hangtod 2025 ilang gyapong bitbit ilang kagulanan. Amis ka walang hilabtan, manghilabot man. So, walay batasan nga Osbon. Magpadayon ra ko sa akong batasan. Ay ako mismo, giganahan. Importante, wat na agrabyado, wat na atakan. Nang walay Osbon nga batasan sa 2025. Consistency is the game. Para katong nagtanom og kalagot nato karong tuiga 2024 iniglabang na to 2025 para mas mo bloom pag yun ang ilang kalagot diri ka nato ato na sila tagarog fertilizer no makapinan pa nato landscaper para pagka 2025 sa tarang naglagot ninyo the aura of the Retso. O sa 2025, dili gyapon ako usbon akong batasan nga kusog mangutang. Ay, depende lang sa akong giutangan. Kamo na lang agwanta kung di mo kabayran. Ambot ninyo, kay kami mamayad, ma'am. Kamong di himayad, ay, good luck na lang. Manang wala dyan usbon nga batasan. Kanong umalabot nga 2025, maura gihapon ang atong buhaton. Third party na gihapon. Adto lagi hapon na magpondo dito dapita. Kay aron ang balance sa kalibutan magpermira adunay in love. Aduna po gubot ang kahimtang kay kita mga third party buhi pa rin nga libutan. Kita tiguma og kagobot para walay pestball tablet ang tanan. Sa 2025, walay Osbon nga batasan. Kitang mga single og biniyaan, gepasagdaan, gepasakitan, gepaasa lang. Ato gyon, tumaron ang atong mga panaad nga sa 2025. Single ang gihapon ta o wago tayo makitaan nga hinigugma magtapok ka sa plaza magpaarmalay ta para usara ka agit tomba tekalbong desgrasya debedendo ang kanang 2025 wala gi Osbon nga batasan para sa mga kabayutan nga pareho na kog batasan mo gasto lang gihapon ta sa mga lalaki bahalag maut-utan bahalag magkautang-utang basta kay magkahikap ta sa mga gahi nga lagay. Karong 2025 sa tara mga babae nga single magpadayon na gyapon mog sige og tekdol sa inyong mga bilahan nga naman ang gilawa-lawa og nangatol na kay daghay mga damulmog ang nanorog og mga endangered species sa 2025 padayon na gihapon ta kada mga bilahan nga wala ka bisbisi sa tubig ininit lapuae o di ba sa 2025 di na to usbot mga batasan ha magpabilim together as one. Never be divided when we fall because consistency is power. Mga day. O, di ba? Batasan pa more. Basta ha? Agree? Agree. Nganahan pod mo nga batasan pod mo kay isang ngatan. Nganahan gud pod mo di mag-usob no. Ano pag-usab sa inyong mga batasan? Adoy to pod mo. Ang ganahan ang dili arang-arang kung di ganahan bono. Kung ganahan swerte nakadawat og regalo before mo end ang Disyembre. Laitan na kanya mga fallopian job.